Ni nagkaduol na ang Pasko, saksihan ta ang pipila sa mga eksena sa Mactan Cebu International Airport. Ilabi na sa mga kabanay nga naghinam-hinam nga makauban ang ilang masakop sa pamilya gikan sa abroad. Ano yung report? Mga hugot nga pagakos ug paghawk sa mga mahal sa kinabuhi ug sa mga higala. Pipila lang kini sa mga makapatandog nga talan-aon sa arrival area sa Mactan Cebu International Airport. Ilabi na karon nga nagkaduol na ang Pasko ug daghan na ang namauli gikan sa ubang nasod aron makauban ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Kay niadtong 2018 pa katapusang nakauli sa Pilipinas si Michelle Lori uban ang iyang bana ug anak, nagbitbit gyud og tarpaulin nga misugat kanila ang iyang mga kabanay sa Oslo. You know, pandemic happened, so yeah, this is so exciting for us, my husband and my daughter. Yeah. Kapin sa duha ka tuig usab nga wa makauban ni Lovely Dordigas ug sa iyang anak ang iyang Lithuanian nga bana. Busa, may pa-flowers usab si Lovely sa pagsugat niya sa iyang bana sa airport kaganiha. I am very happy, ma'am. Cannot meet 2 years yet. Because not allowed traveling, yes, and now it's possible and may visit here. Ning nagkaduol na ang Pasko, gilauman nga mas musaka pa ang gidaghanon sa mga pasaherong mosulod og gawa sa Mactan Cebu International Airport. Sa miaging semana, mi-average na og 200 ang mga domestic flights matag adlaw sa maong tupahanan. Samtang 30 usab ang daily average sa mga international flights. Ug aron mas mabatigan pagayud ang diwa sa Pasko, tuyong nagbutang og choir ang GMR Megawide Cebu Airport Corporation sa arrival area sa domestic ug international flights sugod karong adlaw hangtod ugma. Uban ni Godfrey Rilien, og Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.